Sali eh. Nungsit na yan. Copyright tàu tôi này, xôi ra vậy này. Ta lạm nằm ta ra thuốc kìa. Copyright xôi ra này mà sắp. Ayaw na mo. Ay na sa paman. Kata ni kata ulag kasi kanodo handa World Cup daw kibado ato yung stadium do ulag pilat ke manimo pa karang bapangge Rohit si kata ne doha kano ulag ke mamang chahida kano tau ke bado ya nung chitsi nakakamin ada ay jumintaw to asi stadium si jumintaw bagi hat na ito mubang tawag taro ora mani mubang